Asa ng budbud nato karong adlaw? Why pakuntis nga budbud? Ngano man? Kapoy, nagreklamo na ka. Kapoy di ito. Kapoy budlay kayo. Kaluoy din ninyo. Piki-piki ra dito yung lipay-lipay na rin aging tuig. Kabalo kung anong nagreklamo, kaya wa man kadaog. Delikado. Mao na mga igsoon, atong pakpakan ng Ginoo sa dakong kalipay niining ikalimang adlaw. Pero sa inyo diri ikausa pa. Kausa, pero ania kita karon mga kaigsuonan sa kalipay o pagpasalamat nato sa Dios. Busa mga kaigsuonan kung moingon kita og kalipay, no wa man tay budbud abot og malipay ko ani. Kay nag-expect jud ko kagabi karon nindot karon kay manduwang lami jud kay mga budbud ron 12 ka buok budbud. Pag abot ko, may budbud gipang andam din murag di na ko ganahan magwali uy. Makaguol. Asa may na budbud paano ko nakita? Bitaw no? Basta sa Ginoo way kapoy-kapoy. Kinahanglan atong ihalad kaniya gamayng sakripisyo. Mga kaigsunan, adunay usa ka istorya sa usa ka sirkero. Kaila mo anang sirkero? Mukatay na siya sa alambre, di ba? Dami mga sirkero dire. Karon kay niingon siya, sige, ako mukatay sa alambre, mutuo mo o dili. Kinahanglan mukatay ko layo kayo. Gikan dris manduwang padung stubod. Grabe ha. Manduwang stubod layo sa dana. So ang iyang gibuhat, patong siya sa alambre. Pagpatong niya, nikatay siya. Lakaw, paspas kayo. Pag-abot niya sa tunga-tunga, nihunong, nikuha siya sa iyang baso sa bulsa o nagtimpla og kape o nangapi sa taas. Sayon ra kaayo. Unya ningayo sa og budbud sa tagamanduang. Awa mamoy budbud dinhi. Way budbud ron. So, siya nangapi lang siya. Diretso, lahos. Wa yoy ko kahadlok. So ikaduhang attempt nangutana siya kay pakpak man ang mga tao. Lipay kayo sa ikaduhang attempt niya. Nangutana siya sa mga tao. Sama ninyo. Mutuo mo nako nga mukatay ko sa alambre. O mahulog ko o dili. Mutuo mo o dili. Sa inyo tubag. Ngano di mo mutuo? Di yun mo matagaan og budbud. So mga kaigsuunan, ingon na mga tao, mutuomin ninyo, nga di ka mahulog. Katay na siya. Human pagkatay niya, abot sa tunga, kabalo mo, nagdahada isang bike. Iyang gisakyan ng iyang bike, tindak, way ko kahulog. Lahos. Pakpak na po ng mga tao. Grabe, ang tagamanduang nangatuog, may pakpak. Mao to ikatulong, nangutan na siya. Mutuo mo, o dili, mukatay na sa ko sa ikatulong higayon. Ang mga tao, mutuo. Grabe kay, believe kay sila. Dito na. Ningon siya, kung mutuo mo na ko sa ikatulong higayon, nga digli ko mahulog sa alambre, I need a volunteer. Kinsa may musugot nga ako ang kuyugon sa taas. Kinsay musugot ninyo? Nga nung wala man, kay mahadlok, matalaw, makulbaan. Mao na, dili ka mo sugot kay bisan og tinud ningon ka mo ko, pero mahadlok ko. Mao na ang punto sa atong ebanghelyo. Mga kaigsuonan, sa atong ebanghelyo unsay nahisgutan? Na mapdos si Maria. O di ka mahadlok man. Kisa may naghilabot nimo. Wala na ba ko naghilabot nimo? Ingon si San Jose. Uy, ganong nidako. Kaya nga no, sa panahon sa mga Hudiyo, usan na sa dako kayong problema. Kay mahibawan ka gani nga nganong niburot imong tiyan o nganong nayunana ka. Uy, batuon ka sa mga tao hangtod nga matay. Si San Jose, dili gyud gusto nga mahitabo ka na. Kay si San Jose, usa ka buutan nga tao. Unya iyang giprotektahan
ang iyang kaugalingon giprotektahan niya si Maria sa iyang bahin. So delikado. So mao na kinahanglan si San Jose dili gyud sa magbuhat og di maayo, pero ang pabubuton sa Dios maoy matuman. So mao na mga kaigsunan, ang ebanghelyo naghisgot kabahin diha sa pagmapdos ni Isabel og pagpanganak sa atong Ginoong Dios. Hinumdum ko dito ko sa seminaryo pa ko. Usa sa mga programa namo kanang gitawag namo og Ignatian Retreat. Kabalo mo ana unsa na siya? Hello. Naa mo dire? Minaw mo? Oh. Usa sa mga programa namo kanang module kanang gitawag nga prayer of contemplative prayer or contemplation. Kanang contemplation, nagampo mo og contemplation prayer, nakasuway mo pamaagi, it's a process, no? Klase sa pagampo, contemplation. Kabalo na mo ana? Nakasuway mo ana? Wala. Contemplation, say for example, Belen. Unsa may naas Belen? Unsay naas Belen? Yung mga mata, makita niyo sa Belen. Jesus, Mary, Joseph, three kings na ay mga hayop, na ay mga unsa-unsa pa. Okay. Ingon ang leader. Sa inyong contemplation, mangita mo og scene sa Bible nga nahitabo, nga diin, dito sa panghitabo, sa unang panahon, ikaw mo enter ka adto, musulod ka ba sa ilang senaryo, mo join ka in a way. So lisod kay na kay kinahanglan mo ka magampo unya imong dalon sa imong mental prayer. Kakuha mo? Imong imagine ka ba nga hala sa akong bahin pag ingon sa maong facilitator ang nisulod sa ako ang image sa nativity scene, ang Belen diha sa pagpanganak kang Kristo. So nag-imagine ko, naguna-una ko sa ingon kinang i-empty imong mga huna-huna, i-empty except sa katong senaryo sa Bible. O mao na imong huna-unaon pirmi, kanang sa Belen, nativity scene. Sige ko huna-una, nagampo ko dugaya jud kayo, pila ka minuto, 3 ka minuto. Wa gyud kay disturb man ka kayo, kinahanglan sa contemplation, mag-contemplate ka, pag huna-huna ka. Nga kanang makasud ka kay dili sayon makasud no mangayo ka sa grasya pag sud nimo dito nakasud ko tinuod grasya kayo pag sud na ko una nako nativity scene ang ni flash sa akong una nya ningon ang facilitator sige empty your minds una agyod kung asa kang dapita so dito na ni sugod na sulod ni flash na dito si Mary. Ni flash na dito si Saint Joseph. Dayon ni flash ang 3 kings, ang ilang mga gasa. Tataw kayo, klaro kayo. Wow, ninduta kayo niya. You must be contemplating in silence. I-feel yun ni mang moment nga tuwa ka. As ang hangin mo tingog. Ang tingog sa baka, karniro, kanding, tua. Nindot kayo. Na-imagine, ingon, ask yourself kung asa ka dihang dapita. Pangutan kung asa ka, kung kinsa ka, asa ka ni suod. Sige dyan kong imagine, unsa ka kung dihang dapita, no? Unsa dyan ako. Pag sige na ko pangutan na, ang nitumaw sa ako, dagko man kayong tai sa baka. Nahimo dahi kong tai. Ako na itong tai nga. Ako magining tai nga na-adripiting bahua. Umao to ang nasulod sa akong una-una. Imagination, contemplation. Ang tai may pupilit sa akong una-una. Tai, madyog ko. Kaguol kayo. Mao na mga kaigsunan. Sa ako pamalandong ni anang at contemplation sa nativity scene. Hangtod karon sige ko na ano, tai ra jud ko. Hugaw gyud ko. Pero mo nag-ingon nga, bisan tai di ay ko, ug hugaw ko, pero niambit ko
ko sa panahon nga si Kristo gianak. Tuwa ko ni uban, ni dayig, ni dasig uban niya. Nikikuyog ko sa kalisdanan niya sa panahon nga siya gianak dito sa pasungan nga ngit-ngit pas manduwang. Ngit-ngit pa sa inyong bukid. O may suga. Diba? So, mao na mga kaigsuunan. Lisod di ay kaayo. Karon, asa naman ka? Si kunauna sa magyud, no? Atod karon tae, yun ay ko gyapon. Baho. Karakteristik sa tae. Baho. Hugaw. Sapa? Ha? Way ganahan. Yes. Makaingon ko tinuod. Kung ako karon nagnauna, pare naman sa ko. Pero baho ko nga pare. Alaina na kita iman. Tinuod. Lisod. Bisan pa og pare na pero nagpasabot kini nga dili gyud ko ang ngayan. Hugaw gyud ko. Baho. In short, dili ang ngayan. Pero ang Ginoo maoy naghimog kanatong nagmabungahon o siya nagmalipayon tungod sa atong pagpangalagad. Mausan na sa inyong bahin? Kamo, suway o contemplate ang nativity scene. Tanawon ta kung asa mo napita dito, makasulod mo. Bakag taisan mong mga dagko. Mas dagko pa mo. Ha? Kamo pa itong magpusot-pusot nga manggawas yan. Ni apil sa diay. Bitaw no mga kaigsuunan. Atong una-unaon nga niari ang Ginoo tungod sa iyang dakong gugma. Niari siya tungod og alang sa pagluwas kanato. Way laing rason. Sa panahon sa Pasko sa una-unaon ninyo mga tagregalo. Mag-andam tagbudbud karon wala. Murag shout out jud kus budbud no, murag na discourage jud kayo no. Murag hugot kayo ba? O bitaw kay taas kay ako expectation nindot kay pakontis gid ron. Pag yung wala. Taas kay hagba gid baga yung wa. Yung nagkapoy, ay nanay kapoy kayo. Oh, ewa ka daog kay mo nagikapoy. Oh, tinuod sa ka daog. Padag-on ta kanay. Huh? Diri magus manduang, grabe kayong budbud kinananay budbud lagi adto. Oh, parisag sikwatik eh, paso-paso ang dila. Mao na mga kaigsuonan no. Kining ato ang pagtukaw, pag-abot sa atong Ginoo. Dili ta maguna-una sa mga butang-butang. Kay karong kalibutan na to perting bisiha, daghan kayo taog kanang gikabisihan. Murag mga kanabitang sana nabisi sa to kaugalingong mga kagustuhan. Pero ang realidad mga kaigsuonan no, mga matay ra gyapon taktanan oy. Ay pagbisi-bisi diha. Unahon natong Ginoo. Ning panahon sa Pasko siya gyud. Ayo pag una-una nga pader, pinaskuhan pader, ito ko gahapon sa lakaw-lakaw ko sa Plaza Margarita. Ewa may parking. Dito lang ko ni parking. Tapos naman si Brad, Brad na to nga. Pader, eta pader, pinaskuhan pader. Uy, gitagaan naman na kagabi eh. Sige, tara. Pag-ano niya? Ora ni pader. Pikat nimo. Ikaw rin ako mahatag kung saan mo na mo gusto. Kana bitong hatagan ka, nya mo reklamo pa ka? Kasuhay mo, anak? O kamo ang nagreklamo? Reklamador. Usay ka mo magreklamo? Kana may ka, Lord, grabe sa ka, Lord, uy. Kanang mo yung unday ka na, Lord, akakong prayers, Lord, kinahanglan 9 mornings. Mga batanon karon sa uso. 1 out of 9. Karon ro adlaw 5 out of 9. Kabatay mo anak? Mano magina naman okay naman jud na siya no problema. Ang problema lang nga 5 out of 9 ikalima na jud ko nagduka-duka sa simbahan. Why agi? Wa nakakuha sa pulong sa Dios. Ano god? Mao na nga
Okay ra kung may nana ka kung tinuod, imong gihalad, imong kaugalingon. Mao na igasa, regalo, balik nato sa Dios. Kung pangutan-on nato atong kaugalingon, unsay atong regalo sa Dios? Unsay atong gihatag kaniya balik? Usa ka istorya ni Saint Jerome, niingon siya sa damgo. Giingnan siya sa Ginoo, unsa may imong igasa nako sa panahon sa Pasko? Sa Pasko, dili ninyo birthday mo na ayaw mo pa ngayong regalo, ha? Birthday sa atong Ginoo. Kita maoy mo hatag. So, gipangutan na sa damgo, St. Jerome, ihatag ka na ko. Isa nga, I will give you my heart. Wow. Nindot kayo. Pero ningon na Ginoo, I want more. I will give all myself to you. Offering to you. Wow, nindot sa ng regalo. Kamu kung pangutanon mo sa inyong iregalo ni Kristo sa iyang adlaw sa Pasko. Mao na gipangutan na kaniya isa nga ingon ang Ginoo, gusto kong labaw pa ni anak. Ingon si Saint Jerome, wala namang ko'y mas labaw pa. Ang tubag sa Ginoo, ihatag kanako ang tanan nimong mga sala. Tanan nimong mga sala. Imong igasa kanako. Asa ka na? Mao na ituyo niya diri sa pag-abot, pagpaanak niya kang Maria. Niari siya, haron magluwas ka nato. Mao ra gid punto. For God so loved the world, say sumpay, that He gave His only begotten Son, for whatever believes in Him, whoever believes in Him, shall not perish, have an everlasting life. To have an everlasting life. So, kung sa may tuyo na ito dire, magbisi-bisi man ta. Ang atong tuyo, magbisi ta dito sa langit, puhon. Dito yun ang puntirya na to. Muna, niari siya, dili haron sa unsang utang kung dili luwason kitang tanan. So, offer all your sins to God. I-surrender ang tanan. Ako, sa akong pagkatai, akong ihalad ang ako ang pagkabaho, pagkahugaw, pagkaway klaro, ngadto sa Dios. O kana, maoy iyang ikalipay. Ikaw karon, kung tai ka, sa kakabaho ka, bisan kag unsa ka kabaho, pero naa man ka karon ni tambong misa, nagpasalamat ka sa imong pagkaway klaro, sa imong pagkabuluyagon, pagkasipat nga anak, pagkagahig ulo, imong pagkainahan, mura og daghan sa kay kag problema sa imong bana o sa imong asawa pa karon o sa imong mga anak, di mo magkasinabot, sige ra mong away. Okay ba ta? Dili ka kahatag og pasaylo. Kanang tanan nga mga imperfections nato ato nang ihalad ngadto sa Ginoo. I-surrender nato, Lord, mao ni akong regalo nimo. Pasensya, bisan pa og akong mga bati, ang ako ang pagkadautan, maura gyud akong igasa nimo. Kay ngano man mga igsoon, the Lord does not need anything special. Dili sa mangita anak, di sa mangayo. Kita man kadto sigig pangayong regalo nga mangita pa jud kag espesyal. O tagaan kag gamay mangita, kanilang. Lisod kay no mga artihon sa tagaayo. Tagaan ka, magreklamo ka. Naan ninyo anak diri tagaan mo reklamo. Pero ang Ginoo, offer to me all your imperfections. Offer to me all your impurities. All your sins. No? Kalimti na ninyo. Ug mao nay assignment nato. Inawton ta nga ato kanang puy-an sa atong kinabuhi. Palagway budbud. Puy-an jud na nato. Inawton ta ang inyong pagtambong sa Santos nga misa. Gikan pa mo sa lain-laing bukid. Nagsayumog mata, alauna pa siguro ang uban, alas 2, ano na inindot nga regalo ninyo. Timan kung gusto mo musulod sa contemplative prayer, pwede ninyong testingan sa prayer ninyo.
So ayan ako itong gingon ni Father, contemplation. Musulod ko sa nativity scene, diin si Jesus gipanganak. Lord, pasudla ko, asa kong dapita sa panahon nga ikaw gipanganak diha sa Bethlehem, sa pasungan. O ginaot, ako magduyog kanimo diha sa imuhang kalisdanan. Bisan pa sa pagpanganak, lisod ang imong kahimtang. Hangtod sa imong kamatayon, lisod ka kaayo. Pero kita kadtong hayahay kaayo sa kanunay. Pero ang atong manunubos, kabos kaayo siya. Kita hayahay ra kita. Magsige patagreklamo. Kung init gani kaayo, inita oy. Arte kaayo. Mga hilason na tagdag ko. Pero nanimahaw na yung tae. Hinaot paunta.